Maigsuon kining santos nga misa hatod kaninyo sa Pauline's sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok na halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikanapulog 8 nga Domingo sulod sa tuig. Sa atong mga pag-ampo, kanunay natong gipangayo sa Ginoo nga kitagaan kita sa matag adlaw natong panginahanglanon. Ang peligro lang sa atong pag-ampo, basin magsige na lang tagpangayo sa mga butang material. Ang pagtagad sa Ginoo sa mga panginahanglanong material sa katawhan, makit-ang diha sa pagpadaghan ni Jesus sa pan ug isda ug gipakaon sa bagang panon sa katawhan nga misunod kaniya. Apan ang pagtutok sa mga Hudiyo sa pan lamang, wala sila makaamgo sa kabilinhon sa presensya ni Jesus uban kanila. Wala nila matugkad sa pagdiskubre nga ang Ginoo daghan ug gitagana alang kanila. Hinaot pa unta nga niining selebrasyon nato sa santos nga Eucharistia, malampasan nato ang pagpangayo lamang sa atong tawhanong panginahanglan, kundili mangandoy pa kita alang sa mga maayong butang nga ihatag kanato sa Ginoo. Ang mangulo sa santos nga misa mao si Reverendo Padre Malbendir O. Moralias, inabagan sa madasigong pag-awit sa Pauline Friends. Palihog Manindog. Ito na tugaron ang mga awit sa himaya, mamapakita umaninggit kita sa kalipay hilabihan. Kaya Ginoo nagtutol ka nato sa hustong dalan at ng
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atoong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios Amahan, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog niining mga misteryo sa atong kaluwasan, ato ang hinumduman ng atong mga sala nga nabuhat, ug mangayo kitag pasaylo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas ako dako uyamot sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa nang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanang Birhen, nang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong ampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluyon unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadang ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, kadait sa iyang mga tao, Binisayuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtas sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam nuno Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita, o Amahan, kaayo nga way kinutuban, among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka namo, o patalinghogi ang mga pagampo sa tanang nagadahig kanimo. Pasayloa ang among mga sala, ug iuli kami nga nasa kinabuhi, ug ang pingi kami diya sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios ang tod sa kahangturan. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo, Uluhan 16, tudling 2 ngadto sa 4 ug 12 ngadto sa 15. Dito sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron.
Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto makapahingulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlawa. Nining paagiha, kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila nga inig kasawom-sum na makabaton sila karne ug sa pagkabuntag madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya masayra nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Diyan ang pagkagabi mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo ug sa pagkabuntag dihay bagang yamong. Nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti. Ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto ug nagpangutan-anay sila. Unsa man kini? Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Agpulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Gihatagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Ang tanan nga mong hidunggan ug ibaluan ug ang gisugilon kanamo sa mong mga katigulangan. Among gisangyaw ngadto sa kaliwat nga umabot ang may mayang buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang mga katingalahan nga iyang gibuhat. Tagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Gisugo niyang kalangitan sa taas ug ang mga pultan sa langit iyang giablihan. Gipaulanan siya niya ug kabog sa mga kalanod. Gidala siya niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadadaog sa iyang tuong kabog. Tagan sila sa Ginoo upang gikan sa langit. Ang pansagamhanan gikaon sa mga tawo. Ipadadan sila niya ug kabong sa mga kalanod. Gidala siya niya ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kabog.
nila sa Ginoo ug gikan sa langit. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso, puluhan 4, tudling 17 ug 20 ngadto sa 24. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagpakinabuhi sama sa mga pagano, kansang mga hunahuna walay hinungdan. Apan, dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakaduhog kamo may tungod kaniya, ug sa iyang pagkasumusunod, niya gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaa ni Jesus. Busa, hukasan ninyo ang daang tao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi, kaniadto magilaglag sa malimbungong mga kalibgo niini. Kinahanglan nga bag-ohon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Isulob ninyo ang bag-ong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugma pagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ginoo maanaa kaninyo. Manausap Ang kanimo. pagsangyaw sa santos na ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplaganan nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanus ka pa nahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kagipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutanan nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagroha ang ipakita kanamo aron mutuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon ug mana didto sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila,
Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutomon. Ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Matud pa sa nila, no? Matud pa sa usa ka pulong nga kung kita mag-ampo, ang Dios dili lamang mamati sa atong kasingkas, sa atong mga pulong, apan mutan-aw sa atong kasing-kasing tungod kay ang atong baba dili makapadayag sa matuod ng atong panginahanglan. Sahay lahi ang atong iampo, lahi gyud ang atong panginahanglan. Kay ang Dios nasayod nga ang tao dili kaya niya nga makit-an ang matuod nga panginahanglan, no? Siya kanunay mailad sa kalibutan, mailad sa mga gustong ipabuhat sa kalibutan. Mauna nga ang Dios mutan-aw sa atong kasing-kasing ug ihatag niya ang matuod nga atong gihangyo. Diha sa atong unang pagbasa, kita nato nga bag-o pa lang gani gitagaan sila sa Dios sa kagawasan, pagtabok nila sa dagat na pula, no, pagtabok nila na lipay kay sila, nagsaulog pa sila, pero pag pila ka adlaw nagbagulbul na sila, no, nawat nakalimot sila sa Ginoo kay sila sige lagyaw-yaw unsa man ni wa natay pagkaon ay tubig kanang upload no lami no unsa man ni nagyaw-yaw sila ni ang Dios nga naminaw kanila do nagyaw-yaw sila gitubag gyapon nilang panginahanglan, gitangaan sila sa pagkaon, no, nga makapabuhi sa ilaha. Bisig ang ilang gipangayo tingali kanang komportable sila ba kanang hayahay, pero ang Dios nasayod nga kung unsa ang ilang kinahanglan ug gihatag kini kanila. Sila bagulbol, nakita nato basahon nato ang Biblia, sige ra gyud na sila bagulbol, no? Sige tagaan na sila sa Ginoo. Kaya po nato gud sige tagbagulbol na kanabi ta mangumbira ta, ipakaon na ta magbagulbol ta. Nung ko sa una kanang nagpakaon, magtapok kita sa gawas sa atong sa balay nga nagpakaon nato atong libakon, no, sa mato ilang humba oy ulaw man ilang kanon ani wala tay ulaw baga kay nawong, no, ipakaon na libakon pa say dagan pang kutsara tinidor, no, ngana no ngana pud sila sa panahon sa kang Moses, no, ipakaon ila pang gilibak ang Ginoo sa man gihatag sa tuwa nga pan sa man ni karne ana ta, no. Nakalimtan nila no nga ang Dios maoy nagtabang kanila. Usay ngun ana ba ang relasyon nila sa Dios ilang gisukod kung unsa ang ilang nadawat nga gusto. Ana ba yata sa atong relasyon sa atong isig katao, no? Atong sukdon kung unsa ang kaayo sa katao pinaagi sa atong gusto, no? Atong mama bura sila shopping mall, no? Kay ilang gugma sukdon nato kung unsa nga mga bag-ong butang ang ihatag nato. Ang atong uyab, atong sukdon kung unsa ang atong gusto ihatag ba, no, ana ang atong amigo, no, kung sige hatag og text og sige hatag og kanang load sa ato, amigo kay nato, no, kung pakanon ta sa kuan sa nga libre best friend nato, ana kung unsa atong madawat kung unsa atong makuha mun ana permanente nya wala nato tan-awa nga ang pinakadako nga gasa sa relasyon kung nahimo kitang maayong tao. Diya sa Israel nakita nato kung giunsa sila pagpantun o pagpurma sa Ginoo. Tingali sakit sa Ginoo nga nagyaw-yaw sila, pero gipangita sa Ginoo nga sila purmahon nga iyang katawhan. Sakit sa ginikanan nga mopantun sa anak, pero gusto sa ginikanan nga mamahimong usa ka maayong anak kita. Anak po nang gibuhat sa Ginoo. Diya sa ato ang ebanghelyo na kita nato nga ang mga tao nagpunay o pangita sa Ginoo, no? Nangita siya dili tungod kay nakaila sila kang Kristo nga Ginoo, tungod kay nakakaon sila, no? Nang duman nilang Ginoo nakakaon ta, no? Pagita ko natuto kay ayahay kita ani maglagro lang siya wala tay trabaho, no? At ngana pud ta usahay, no? Dagan ta dito kung naay mga atuta sa kapilya kung manghatag og bugas, no? Kung kasaulugan, di ta makitaan, no? Na magyaw-yaw pag ito sa maning bugas sa kilo ninipip pag yun, no? Ana, no, dagan dito kung say naihatag, no? Usa ka miyembro sa mong katilingban nangutan nako, Father kanang musimba mo Father makabugas mi kung dili man mi NFA, no, simbahan man ni, no,
ang pari man gani bugason na gani na pangitag kwarta no, ibayad sa mga utang sa simbahan. Dili tingali ngon ana atong panglantaw no. Nang nangita ta sa Ginoo nga unsa atong gipangita kaniya na si Kristo karon mitubag ug iya gipunting ang tinuod nga panginahanglan sa tao. Nangita kamo kanako kay nabusog kamo apan dili lang kana ang akong ikahatag kaninyo. Ihatag ko kaninyo ang pan gikan sa langit. Ang matuod nga pan nga gikan sa langit. Karon kaning atong ebanghelyo sumpay sa niagi nga ebanghelyo. Karon diklaro gid ni Kristo kung unsay buot ipasabot niya sa milagro sa katapusan sa ebanghelyo nga siya, ako ang pan sa kinabuhi. Kung kinsa katong mukaon kanako makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nan karon si Kristo yung gitubag nako ang inyong panginahanglan. Pero pangitaa ang tinuod ninyong panginahanglan, ang panginahanglang espiritual. At dunay daghang kagutom sa kalibutan nga lisod nato kay makitaan ang kagutom sa tao sa gugma, sa pagsabot, sa kalinaw, sa Dios sa iyang kinabuhi. Nindot kaayo kay ang Eucharistia nagsimbolo ni ana no, muna nga kada mosimba ta magsaulog ta sa Eucharistia, gipahinumduman kita dili lamang sa kalanon nga atong kaunon sa nga langit nun, apan kung unsay gitubag ni ining maong kalanon. Usahay na kay nungdong ko sa katao nga kada pangalawat niya dili siya mga lawat sa pari magawa siya palit siya binangkal na tawag na kanang pan bitaw nga gahi no. Karon mukaon pa siya sa gawas sa matong gira sa pari oy di man makabusog no. Kay iyang yun na una busko nang iyang kagutom, pero kung nakita niya ang tinuod ng kagutom no? Kung tao nimo ang Eucharistia, mo ni siya ang sakramento sa pag-ula ni Kristo siyang kinabuhi sa krus. Nya di sa krus makita nato kung unsa ang kagutom sa tao ug giun sa pagtubag sa Ginoo. Sa krus ang tao makita kung unsa kita ka makasasala ug gitubag kini sa kaluwasan sa gugma ni Kristo. Sa krus makita nato nga ang gikondem ang tao no, gisalikway ang tao. Diba? Daghan sa ato ay pang salikway no sa katilingban. Kani gitubag ni Kristo diya sa iyang paggako sa krus, iyang gugma. Diya sa krus makita nato ang kamatayon sa tao. Ug diya sa krus nakita nato ang tubag ni Kristo nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Ang atong gipangayo dili naman nga mabusog kita. Nasayod ang Ginoo kung unsa gid atong gipangayo nga kita adunay hingpit nga kinabuhi. Mao nga diya sa misa sa Eucharistia gihatag niya ang kalanon, di lamang ang kalanon nga makapatagbaw kanato katong pisikal nga panginahanglan, apan ang kalanon nga mapakapurma kanato susama gayud kaniya. Nindot kaayo nila ingon sa English no, we become what we eat. Sa Eucharistia no, mahimong kita kung unsa atong gikaon. Si Kristo atong gikaon, mamahimo kitang sama kaniya. Isip pari, ang pinakapaborito na akong apulong diya sa misa, kanang panahon sa pagkonsagra, kanang moingon ang pari nga, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. Abi nimo, ninyo isip pari, kaunahon ako perminti ani, kay dili man ko ningon nga, kini mao ang dugo ni Kristo, kini mao ang lawas ni Kristo. Akong istorya, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. Hinaot pa kamo nga nanimba, makaingon pod mo, kana mao ang akong lawas, kana mao ang akong dugo no. Kung tanaw na to, ordinaryo nga pan, ordinaryo pud nga lawas, ordinaryo nga dugo, makasasala may mga limitasyon. Apan diha sa misa kanang pan ug bino mamahimong lawas ug dugo ni Kristo ug kita usab nga miingon, kana mao ang akong lawas, kana mao ang akong dugo. Sa gahom sa Ginoo ang atong lawas, ang atong dugo nga ordinaryo nahimong lawas ug dugo ni Kristo. Nindot kay ingon sa usa ka bantugan nga teologo matud niya nga diha daw sa Eucharistia, ang Eucharistia nahimong nga elongation, kana bitang burag giinak si Kristo, burag midako si Kristo diya sa Eucharistia. Ngano man kay ang tawhanon ang Kristo nga ning ani sa kalibutan, burag limited siya ngano man to kay
tungod kay tao man siya, no? Kay lalaki siya, dili siya na kasinati pagkababae, no? Kay namatay siya nga batanon pa, wala niya na sinati kung saan mahimong tigulang. Kanang tungod kay si Kristo, kanang wala siya naminyo, mao nga wala siya kasinati kung unsa ang adunay pamilya. Pero diya sa Eucharistia, na sinati ni Kristo sa pinakasuod nga pamaagi ang kinabuhi sa tao. Naingon sa simbahan, ang kalipay nato nahimong kalipay ni Kristo, ang atong kasakit nahimong iyang kasakit, magmasakiton siya katong nagmasakiton, nagantos sa mga kasakit. Diha sa Eucharistia, si Kristo nagmasakiton uban kanato. Sa mga gibiyaan sa inyong hinigugma sa kinabuhi, nabati ni Kristo ang kasakit sa gibiyaan nga tao. Walay mga butang sa kinabuhi sa tao malayo sa Ginoo, tungod kay ato siyang gikaon, nahimo siyang kabahin sa atong lawas ug sa atong kasinatian. Dili lamang siya nahimong kabahin, apan diha sa Eucharistia kita nahimong kabahin kaniya. Nga dili lamang naangkon nato ang ayang kinabuhing walay katapusan, ang grasya nga itong nadawat gikan kaniya, apan sa Eucharistia nag-antos siya uban kanato, nagpasakit uban kanato, mihilak uban kanato, mikatawa uban kanato. Kini ang Dios nga atong gisimba ug atong gikalawat. Kini ang Dios nga nakalimtan nga tan-awon sa mga tao sa Israel. Sige ra silang pangayo, wala nila ibawi nga ang Dios nakig-uban kanila, nag-antos uban kanila. Kalipay sa Dios nga makita nga malipay sila. Kini pud ang Dios nga atong gipangita. Wala ning tago si Kristo nga kinahanglan na pangitaon. Kita ang mitago sa atong panginahanglan. Kita ang mitago sa atong kaugalingon. Wa nato dawata siya. Mga igsuon, ablihan nato ang atong kinabuhi ug tan-awon ang matuod nga panginahanglan. Ug tingali mamanghata naman tungod kay dugay ra, hagbay ra nga gitubag ni Kristo ang matuod nato nga kinahanglan. Kita lang ang dili mudawat na kini ang atong matuod nga kinahanglan. Hinaot pa nga kita nga mudawat sa Eucharistia, nakitang kamo nga nasakiton karon sa inyong mga balay, di mo kasimba, pero sa espiritual nga pamaagi ang inyong kagustuhan nga mudawat sa kaniya, igo na nga makigiusa si Kristo. Himuang nga inyong pagpasakit makasantos dili lamang sa inyo, di sa tibok simbahan. Hangyoon ko kamo, no, nga magdawaton si Kristo diha sa inyong damgo, diha sa inyong gustuhan nga anaa siya kauban kaninyo. Wal dili layo ang Ginoo kaninyo. Siya nag-antos uban kaninyo. Isuon ang Dios mihatag sa pagkaon nga kalan-om langitnon, dili lamang aron busgon kita, aron himuon kitang sama kaniya. Pagkanindot niya ng maong gasa. Kana ang atong gisaulog karon. Kana ang atong puy-an sa tibok natong kinabuhi. Hinaot pa unta. Mga igsuon, manindog kita og atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan, kagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak, atong Ginoo. Di panampon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawag ikan ni Maria kang ulay. Siya sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong. Miadto siya sa nangamatay, sa katulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Dios, ang Amahan ang makagahom sa tanan. Mahalik siya nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga santos, sa pagbanhaw sa lawas, ibuhing walay katapusan. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Amahan aron maangkon nato ang langitnong mithi labaw sa material nga panginahanglan sa kinahanglanon sa kinabuhi. Puno sa paglaom mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Ginoo, dungga ang imong katawhan.
nga ang mga Kristiyanos mangandoy unta sa pan sa kinabuhing way katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Na sa atong pagselebrar sa Domingo ni San Mary Vianney karon, unta ang atong mga lideres mosilbi sa katawhan diha sa kaligdong, sa kamatuoran ug dedikasyon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga unta kadto silang nawala sa kaugalingon, masulug-on ug way paglaom, makasinati unta sa gugma ni Kristo, pinaagi sa pagtagad o pagtabang sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga unta silang mihalina, mga minahal nato sa kinabuhi, nga midawat sa mahal nga lawas ug dugo ni Jesus, samtang sila buhi pa. Madawat na unta nila ang ganti sa kinabuhing way katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Nga unta magpadayon ang mga miyembro sa Dream Vet Family sa makanunayong pag-ampo, pagpasalamat ug pagmalig-on sa mga pagsulay ug mga katalagman nga maoy makapalig-on sa atong pagtuo diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang imong katawhan. Langit ng Amahan, gipadala nimo kanamo si Jesucristo aron maamong pan sa kinabuhi. Pinaagi kaniya kinsa nagauban kanimo ni Eucharistia, patubua kami sa pagkabalaan ug sa pagkamaayo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsuon pagampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagkalimaya sa ngalan, alang sa kasalanan sa tibuok sa simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, santusa kining mga gasa ug itugot na ang among mga espirituhanan nga sakripisyo. Maghatag ka namo nga gasa nga tunay alang kanimo,
kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay umataro. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi siyang pagkaya balik kanimo diya sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa uban sa mga anghel sa kalangitan nagadayig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diya sa ilang walay hunong nga awit sa pagdayo. Santos, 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 nga Ginoo, Diyos sa kagahuma, puno ang langit, ug yuta sa imo himaya. Usana sa kaitasan, gunang nanaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini nga adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom
anak ko. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahanap, si Kristo mabalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto nga among Santo Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubot-ong latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian, natuman ang imong pagbuot, hindi sa'yo tabaygon sa langit. Ang kalangon namo sa mga adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloan kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunduan, luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kainuman ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, ang
sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang atong panag-inigsoon. Kalinaw peace. Kalinaw peace. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan patagi kami sa kalinaw, sa Naigsuon mo kini si Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit ning iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, panipamuno lamang mga ayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing, sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, o Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton, makagagahom og tunay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Kahalad na ang santos nga misa, lakaw kamo sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon,
Ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines o Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Atong iambit ang panahon sa tanan ang mga igsuon. Lakip ang atong galamhan, ubahan din atong naangkon. Magkambayayon kitang tanan sa patukod o katilingban, katilingban na Kristohanon, katilingban maangguron. O ang pagbago sa kasing-kasing, ang labing mahinungdanon, kagawasan sa kahiladman, ang timaan sa kahamtungan. Kini ang buhit ng katungdanan, kitang tanan may kaakuhan. Kung magmalikon sa Diyos ng gugma, ang kalampusan maang